usa ka sakit nga wala pa'y tambal, walay tambal pa nga makaayo sa sakit nga leprosy. Unlike karon nga nanay tambal ang leprosy, pwede nang maayo ang tao sa leprosy. Makatakod pagid kini nga maong sakit pinaagi sa physical touch. Mauna nga ang mga sanglahon sa una, ang mga naay leprosy, ginatagaan sila og bagtingan nga ilang i-attach somewhere sa ilang lawas aron nga magsigirag tingog kining bagtingan, dayon mahibalo ang mga katawhan nga naay sanglahon sa duol. Kung makabalo sila nga naay sanglahon, mulikay ang mga katawhan, mulikay sila sa sanglahon. Mao ni siya ang responsibilidad sa usa ka sanglahon sa panahon ni Jesus, ang pagpahibalo nga anaa sila aron nga ang mga tawo mulikay kanila. Mo nang usa sila sa mga grupo sa panahon ni Jesus nga mga rejected, katong mga sinalikway sa komunidad. Ang mga sanglahon, mga sinalikway sa katawhan, kinalikayan sa katawhan. Ang napulo ka mga sanglahon, pagkakita nila kang Jesus, imbis nga mulikay sila, miduol sila kang Jesus. Miduol sila og nihangyo, Ginoo, kaluy in taon kami. Ginoo, kaluy in taon kami. Dayon niingon si Jesus, lakaw og pahiling kamo sa mga pari. Sa panahon ni Jesus, ang mga pari pud mo ay modeklarar nga limpyo na ang sanglahon. Sila mo'y mo verify nga nawala na di ay ang sakit, nawala na ang sangla, nawala na ang leprosy. Kung dili sila ma-verify nga wala na ang leprosy, di sila pwede makabalik dito sa komunidad. Kung verified na check na sila sa pari, na confirm na nga wala sila sangla, wala sila sakit na leprosy, pwede na silang mabalik sa ilang mga naandan na kinabuhi sa ilang komunidad kung asa sila nahimutang sa una. Ang napulo kasanglahon nituman sa mando ni Jesus nga moadto sa mga pari. Pero usara kanila ang nibalik. Usara kanila ang nidayig sa Ginoo sa makusog nga tingog, nagpasalamat sa Ginoo. Ang siyam miadto sa mga pari. Siguro niadto sila sa mga pari og niingon sila nga ania kami. Ania kami. Dili na kami mga sanglahon. Ang kaning usa nibalik ang Jesus og niingon siguro ni siya nga ania ang buhat sa Ginoo alang kanako. Dili na ako sanglahon. Karon mga igsoon ko diha ni Kristo, pipila man kanato diri ang mapasalamaton sa atong Ginoo. Pipila kanato ang nangayo pag-ayo og grasya sa Ginoo, natagaan sa grasya, dayon nibalik pagpasalamat sa atong Ginoo. Makabantay ta basta hapit na gani ang mga final exams, ang mga board exams, daghan kayong managkot dito sa atong dagkutanan. Daghan kayo ang magpamisa diri sa katedral ug sa ubang parokya. Mangayo og tabang sa Ginoo. Daghan kay moatog simala. Mangayo og tabang. Hinaot nga makapasa ra in taon. Daghan kayo na sila basta panahon sa board exams, panahon sa final exams. Pero ang pangutana, kung makapasar na gani, pipila man lang ang mubalik sa simbahan magpasalamat. Pipila lang ang magpasalamat sa Ginoo sa grasya sa pagkapasar sa exams. May uban kanato diri nga mga magtotoo nga baling hangyo, muhilak o ginangyo nga tagaan unta og maayong trabaho sa atong Ginoo. O dili ba kaha
i-grant unta ang working visa aron makatrabaho na sa gawas. Aron makatrabaho og maka earn og sakto kaayo nga kwarta alang sa pamilya. Ang uban manaad pagyud nga mutabang sa mga mas nanginahanglan. Apan ang pangutana, pipila man kanila ang nituman sa saad. Pipila kanila ang mituman aning maong ilang saad. Natay mga leader sa atong nasod o sa atong lungsod nga basta hapit na ganing eleksyon, kusog kayo mo simba. Halos tanang misa simbahan mangayo sa Ginoo nga ihatag unta kining maong posisyon sa gobyerno. Musaad pagud sa Ginoo nga mualagad sa katawhan, sa bagang katawhan. Apan kung makadaog na sa eleksyon, pipila na lang kanila ang musimba matag Domingo. Pipila na lang ang magpasalamat musimba matag Domingo. Ang pangutana, kung kita magasyan sa Ginoo, makahimo ba tagbalik kaniya aron pagpasalamat? Muna siyang pangutana. Ang pagpasalamat kung buot huna-hunaon, dili naman ni kinahanglanon sa atong Ginoo. Ang Ginoo gamhanan gihapon ug magpadayon gihapon sa pagkamahigugmaon diha kanato. Bisan pa og magpasalamatan niya o dili, Ginoo ra gihapon siya. Maayo gihapon manggihatagon. Ang pagpasalamat sa Ginoo alang kini kanato nga nakadawat sa grasya para nato ni kining pagpasalamat. Ingon si Meister Eckhart, if the only prayer you ever said in your whole life was thank you, that would suffice. Kung sa tibok nimo kinabuhi, ang imong pagampo sa pagpasalamat, igo na kaayo. Tungod kay kung mapasalamaton kita sa mga grasya nga atong nadawat, makadani kini kanato sa pagpurma ug mas lalong pang relasyon sa atong Ginoo. Ug mahimo kitang mas masaligon pa sa atong Ginoo. Mao na nga atong pangayoon sa Ginoo ang grasya sa usa ka kasing-kasing nga mapasalamaton. Sama ni Naaman sa unang pagbasa, dakong pasalamat niya sa gahom sa Ginoo. Ug ining usa sa mga napulo ka mga sanlahon sa atong ebanghelyo nga nibalik pasalamat sa Ginoo. Atong paningkamutan nga sa atong mga ginagmay o mga dinagko nga mga grasya nga nadawat, mangita gayud tag oras pasalamat sa atong Ginoo. Aron mas mulalom pa ang atong relasyon sa atong Ginoo ug mahimo kitang malipayon sa kanunay. Sa giingon pa nila, may uban may mga spiritual guru nga miingon nga a grateful heart is a happy heart. Ang mapasalamaton nga kasing-kasing, malipayon nga kasing-kasing. Amen. Palihog manintog atong ipadayag ang atong pagtuo.